Hello mga kapamalandong. Adunay istorya sa usa ka hari nga dunay binuhi nga langgam. Duha ka langgam nga parot o kining maong langgam palangga kanya mga igsoon. Iyang gibutang sa usa ka gamay nga garden duol sa iyang kwarto. Nag-hire siya og mga tao nga moatiman, mo-train og mo-check sa health ning maong mga langgam. O kabalo mo mga igsoon, matag sayo sa buntag sa iyang pagmata, ang first thing nga iyang nabuhaton is mulili or mutan-aw dayon ning maong mga langgam. Usa ka adlaw niya ana mga igsoon, buntag sayo sa iyang pagmata, paglili niya sa gamay nga garden, nakita niya nga ang langgam nga nagbatog sa sanga isa na lang kabuok. Og sa iyang paghangad, nakita niya mga igsoon nang isa sa mga langgam nga palangga kaniya makalupad na. Lipay kasi atong nga time, brothers and sisters in Christ, ug katong mga tao nga nagatiman sa mga langgam dali-dali nga ma-report sa iya og miingon, "Mahal nga hari, tanawa ang imong isa ka parot nga langgam makalupad na, taas na kayong giabtan." Nalipay pag-ayo ang mong hari mga igsoon, apan galit na siyang naguol tungod kay nakita niya ang isa ka langgam na bilin sa maong sanga. Nagunahuna siya nga basin dunay sakit ang maong langgam kay ngano man nga wa man gyud makalupad. Nag-hire siya doktor, veterinarian para ma-check ang maong langgam. Apan may igsoon, pakyas ang maong veterinarian tungod kay wala niya makita unsay sakit sa maong langgam o wala siya makita nga sakit sa maong langgam. Busa naguol pag-ayo ang maong hari. Nagunahuna siya nga ako na lang kaning ipatag na So iyang gipatawag ang mga banggiitang manalagna, banggiitang albularyo sa iyahang gingharian og iyang gipa-check ang kondisyon sa maong langgam. Apan sa gihapon may igsoon, ang albularyo, ang iyang mananagna, way nakita nga depekto o sakit sa maong langgam. Sa lakong nga pagkasulti mga igsoon, pakyas sila kay wala gyapon na tagaig nilang solusyon kung unsaon nga mapalupad ang maong langgam. Paglabay sa pipila ka adlaw mga igsoon, nagunahuna ang hari nga dili baka maayo nga mo-hire na lang kung usa ka farmer. Kay siguro kaning farmer anad man nga maadto sa lasang or sa bukid basin maanad ra ang maong langgam sa usa ka farmer. Tuod man pila istorya may igsoon iyang gipatawag og iyang gipaatiman ang maong langgam. Milabay ang pipila ka adlaw, brothers and sisters in Christ, usa ka buntag pagmata sa maong hari diretso siya niadto sa maong garden. Apan nakita niya nga wala na didto ang duha ka langgam nga iyang palangga pag-ayo. Og unya nagdagan ang katong maong farmer, nagdagan nag-report sa maong hari, "Mahal nga hari, ang langgam nga imong gipatiman sa ako, tuara nakalupad na, silang duha nagsabay di sa kalanggam." Nalipay pag-ayo ang maong hari mga igsoon. Og sa iyang kalipay, nakapangutana siya. Unsa may sikreto? Yang gipangutana ang maong farmer. Unsa may sikreto? Ngano nga nakapalupad man ka sa maong langgam? Kabalo ka nga naghan kay nag-hire pa kog doktor, manalagna, albularyo, apan wala gyud mi nakapalupad sa maong langgam. Ikaw unsa may imong sekreto, unsa may imong gibuhat sa maong langgam? Higala ang maong farmer miingon, "Mahal nga hari, sa tinuod lang, wala gyud koy gihilabtan nga nang langgam. Wala po koy gibuhat sa maong langgam. Ang ako ra gyud gihimo, akong giputol ang sanga nga gitungtungan or gibatugan sa duha ka langgam. Ug sa akong pagputol, mahal nga hari, nakalupad ang maong mga langgam." My dear brothers and sisters in Christ, nganong ako ning gi-share, because daghang mga higayon igsuon nga sama ta niining ikaduhang langgam. Maybe ang ubang tao sama na sa unang langgam nga taas na kay ang giluparan. Apan kita daghang higayon sa atong kinabuhi nga naa pagyapon ta nagtungtong, nagbarog sa sanga nga atong gitindugan. Igsuon sa imong kinabuhi karon, I don't know unsa nga klase nga sanga ang imong gitindugan.
Ang maong sanga, brothers and sisters in Christ, nagrepresent sa atong comfort zone. Sa tawag ani, kanang bang murag gusto nato nga diha na ka, no? Comfortable na ka diha nga muna ni imong gabuhaton matag adlaw, muna ni imong trabaho matag adlaw, muna ni imong kahimtang matag adlaw. Apan may igsoon, wala na to nakita nga kung mugawas di ay ta sa atong comfort zone, mas dako pa ang atong mahimo, mas dako pa ang atong blessings nga madawat, ug mas lapad pa, no, ang ato ang maabdan sa atong kinabuhi. Maigsoon, dagang higayon sa atong kinabuhi, mahadlok tang mutray og bag-ong butang tungod kay mahadlok tang mapakyas, mahadlok tang masakitan, mahadlok tang maulawan. Apan mga igsoon, kung gusto nato makabot ang damgo nga imong gipangandoy, kinahanglan ta nga mugawas sa atong gitindugan, sa atong sanga nga gitungtungan og mulapal para makalupad tag taas. Maigsoon, ang plano sa Ginoo sa ato lako kaayo. Pero nagang mga higayon nga kining maong plano wala nato natuman. Ang reason nga nung gamay ra tag naabtan sa atong kinabuhi because gakahadlok ta, naarata sa atong comfort zone. And today, I want you to know, brothers and sisters in Christ, nga sa imuhang pagkatao, you are equipped sa talent, sa skills, sa wisdom nga gikan sa Ginoo. That's why, bisan unsa man nga challenge nga moabot sa atong kinabuhi igsoon, kaya nato. Kinahanglan ng tang magmaisugon, moatubang sa kahadlok, moatubang sa mga challenge sa atong kinabuhi para maabot na to ang damgo sa atong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, sa katapusan, ako miingon, you are fearfully and wonderfully made by God. Ang imong kinabuhi o ikaw mismo igsuon, walay butang nga dili nimo kaya, kay gitagaan ka sa Ginoo sa tanan nga atong gikinahanglan para makabot nato ang atong mga damgo. God bless you, brothers and sisters in Christ.